Ang kuwa di ay mga higala mao ni inini ni, ha? Ang Commission on Audit pag mo issue sa may galag notice of disallowance, mao man ang gi-issue nga to kang Vice President Sara Duterte. Ang pangutana na, kurakot ba si Sara? Sad-an na ba si Sara? Kay na-issuean siya notice of disallowance. Naman no, Cebu Diliños oh. Cebu City Hall employees worried over COA disallowance. Sa Binisaya pa ang mga Cebu City Hall kuno nga mga empleyado na balaka. Labot ining COA nga disallowance. O sa may kabalakan dili sa mabalaka nga kurakot sila, mapriso sila dili. Ang ilang kabalakan kay pauli man ang kwarta. Unya na gasto naman. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Nagunasto may skutanan karon nga buntaga makigsunan. Illegal nga mga sigarilyo nga mobalor ngadto sa kapin 240 milyones ka pesos. Nasakmit sa BIR o ubang law enforcement agencies gipanggaling kini. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga mahigala kadaghana ba ng sigarilyuha mga sukitig paminaw? Mura magidubduban gi kana kalakiha kasamangki. Ha? Liman ka na kasamangki? 240 million pesos ang kantidad. Unsa kadaghan ng maong sigarilyo mga kaigsunan? Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin Cebu City Mayor Nestor Archibal ni palapad pa sa pagpatuman sa basura namo kaugmao nato nga usa ka school-based waste diversion program diha sa mga tunghaan sa syudad. Straight to the point. Ating hataga pagtagad sa mahigala karon nga buntaga sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nakadawat og nagbalor 265 milyones ka pesos nga pundo o ayuda gikan sa nasudnong kagamhanan. Straight to the point. MCWD misupak sa application sa usa ka kumpanya nga tinguhang mosupply og tubig sa mga bukirang barangay sa syudad. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sa mahigala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Unsa man point. ning kumpanya no nga kinini ang mosupply og tubig, ha? Misupak ang MCWD sa application. Unsa man ni makaayo ni nga naay tubig or unsa may rason? Kay basin day tuod og labi na karon nga nagnihit mag tubig. Basin day tuod og magtabang ni. Unsa man ning kalakiha? Straight to the Ayo point. pod og ma-explicar niya sa MCWD nig maohon, no? Kaya kini mong headlines may gala MCWD misupak sa application sa usa ka kumpanya nga tinguhang mo supply og tubig sa mga bukirang barangay sa syudad. Straight to the Ang point. ato mangod na tuyo may gala basig magkatabang ni, no? Nga natay mga dili maproblema og tubig ang atong mga kaigsunan kay usahay may gala na saligta sa MCWD unya wa may agas inday maris. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga sab sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Vice Presidente Sara Duterte ni sangat og motion pagbasura sa gipasaka nga kasong grave threats bato kaniya ngadto sa ka korte sa Quezon City. Straight to the point. Giinsistir ni ini nga dunay kakuwangan og jurisdiction ang maong kaso. Straight to the point. Ato sa pagtagad do butaga sa pag-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan ni butyag nga nahulma ang gitawag nga Leadership Fund human na alarma si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa giingong mga insertions nga nahitabo ngadto sa national budget. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kumilik na nawagan sa Kongreso paghimo na og desisyon bahin sa estado sa barangay og SK elections karong buwan sa Nobyembre Straight to the o point. Septembre, no? Ato ni hatagag pagtagad mahigala nga kumahimo makahimo na sila mahigala og desisyon September pa lang mahigala makadesisyon na gyud sila para dili pod mabitin ang kumilik. Straight to the point. Kiniguban pang mga sultanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Público, DYHP RMN Cebu, the official overall #1
Number one. Straight to the Now, sa pikas nga bahin, mga kaigsunan, atong balikan, mahigala na itong isgutanan, labot, mahigala ining init nga mga issues din sa ato, and of course, mahigala dire sa atong nasod, no? Ang impeachment, mahigalang Vice President Sara Duterte, daghan pa mga anggulo nga atong hatagag pagtagad mga sukitik paminaw, unya dayon kinini ang dapoy mga issues dire sa ato mahigala, do na pud mahigala yung mga nag-virals nga mga hisgutanan nato, nato sa ning hatagag pagtagad mga kaigalaan, no? Karong buntaga, no? Okay, bay-bay ning ato mga issues nga atong gipreparar, no? I-ready lang daan names tong nag-viral names. Kaya ato tong isgutan ninyo taod-taod mga sukiti paminaw. Ready lang na itong virals daan. Kinaunsa mo galing, ha? Atong yagi katawa mga sukiti paminaw. Now, atong balikan gamay mahigala ning mga issues sa kauluhan, unya madto ta sa mga virals unya taod-taod, ha? Labot mga higala sa kinini ang akong pag-explicar, kini magud mga kaigala ang mga panghitabo, no? Ngadtong 2013 ug 2025 mo pareha mga higala ang atong nasinati nga panghitabo. Nga niadtong 2013 ako nang i-relate mahigala sa issue karon sa impeachment ni Vice President Sara Duterte kay ato nang hinay-hinay ron. Nga ni anata sa Article 1, permirong gi-present Article 4, sunod Article 1 on confidential funds. Hinay-hinay gyud mahigalang mapasabot ang mga tao unsa gid ining mga terminology sa Commission on Audit, no? So kadto mga listeners sa DYHP og IFM kanang makibaw gid sila unsa dining mga bot pasabot kaya ato mga explicar, ha? Daghan mga bright manghigala pero kasabot sila na dili lang po nila i-share. Napuiban nga mga bright po inday maris nga intellectual dishonesty po na ilang ginahimo. Nang ato ni mahigala nga mo nito nahibaw-an ato itugan unsay kamatuoran, ha? Ngadto sa publiko mo na akong giingon nga dunay masakitan mga higala sa akong eksplanasyon nga mutug-an ko sa kamatuoran. Ang ako ra yung kinini ang mission ani nga unsa mga higalay tinuod unsay kamatuoran, akong eksplikasyon ato lang eksplikar. Kadto mahigalang nalipay sa akong explanation, okay, kadto nga malipay da kinini ang Dapasinsya lang kay mo lagi nagiingon nga wa may laing sakit nga dawaton gawa sa kamatuoran. Pero ang kamatuoran dawaton kay mo man nagiingon ang kamatuoran may makahatag kanato og kagawasan. Ang kamatuoran mao nga akong giexplikar mga higala kinini ang mga procedure sa COA, Commission on Audit. Nya taganta mo example ha para masabot na tong tanan. Labi na ang mga taga-Sugbo, nya kini ako example kay sa Cebu man gini, nya kato mga listeners nato sa DYHP o IFM makarelate dayon. Ang kuwa di ay mga higala mao ni inini ni, Ang Commission on Audit pag mo issue sa mahigalag notice of disallowance, mao man ang gi-issue nga to kang Vice President Sara Duterte. Ang pangutana na, kurakot ba si Sara? Sad-an na ba si Sara? Kay na-issuean siya notice of disallowance. Muna yun akong question. Inanay man guni ang procedure sa kuha mga higala. Ang usa ka government funds, imo nang i-liquidate. Imo nang i-submit nga to sa kuha mahigala kay ila man ang i-audit o giunsa na yung paggamit ang kwarta sa gobyerno, no? Doon ay regular funds, doon na po'y intelligence funds or confidential funds. Lahi na nga nature. Nakaroon, kinini ang kuha mo audit mahigala sa kwartas gobyerno kay kwarta kuno sa katawhan. Natural, giunsa pagasto tan-awon kana sa Commission on Audit. So pagtan-aw sa Commission on Audit mga higala, ang permirong proseso ana. Nataganta mo example ron ha para maklaro gyud nato. Ang permirong proseso na maka-observe gani ang kuha nga murag dili ta satisfied ining kuan. Ang kuha auditor maka-observe gani di man ta satisfied ini iyang mga documents nga iyang gi-support kung giunsa pagasto na mga resibo na mga kinina ang mga acknowledgement receipts ug uban pa dili man ta satisfied. Amo issue ta og kinini ang AOM mo na gitawag og kinini ang Audit Observation Memorandum. So isyuhan ka ang usa ka government agency isyuhan AOM. Pag issue AOM mo explain siya or doon na ba kay mga dokumento nga nakuwang iyang isubmit.
Sunod, pag-evaluate sa kuwang pa mangyapon. Okay na ning uban, pero kuwang, nabal gyapon kuwang, manang ang kuwang mo issue sa notice of suspension. Mo na ikaduha. So pagtanaw, nagyapoy kuwang, diha na mo issue ang kuwang notice of disallowance. Ang pangutana na, kurakot na ba ang tao o ang agency, gumikan kayo nag-issue? Mo na dakong question mark na ha? Taganta mo example. Inigumanda niya na mahigalang notice of disallowance. Doon na pa'y mga remedies. Ha? Kung sa may mga remedies, 180 days or 6 months, nga mo appeal. Buti pasabot nga, imo mga higalang i-appealar, imong idugang o i-explain nga, kininasakto ni. Nan kung unsay decision sa kuha, ay din ang kuha mo affirm sa notice of disallowance, or mo modify, or mo reverse. Mo na decision sa kuha. Nya kung unsay decision sa kuha, ibutan ta, mo affirm. So, ikaw nga agency, pwede pa kang mo file og motion for reconsideration. Ha? Kung sa man ang motion for reconsideration, para ba na nanguyab ka kay, nya pagpanguyab ni mo mingon nga, kana na ang, let's be friend lang. Wa sugta ba? Ha? Una-unaon sa nako nya kanang nya naka sige nya imo magiduot hinuon nya si unsa may mo desisyon. Ay lagan-langan ko og desisyon. Ni desisyon na noon nga dili gyud ta sugton. So nabasted ka. Sa pagkabasted nimo nangayo kag reconsideration, but pasabot ba nimo ba nga basig mo usab pa imong desisyon? Manay motion for reconsideration. Ngay mo bang gi-explikaran og dugang ba nga base bilag mo usab pa imong desisyon, mao ni ang akong kuan, mao ni mahitabo ana. So mao na kana nga pwede bang mausab o dili? Na mo remedy na. Unya kung panalitan mo decide na gyud kuha. Nga mao na ginaday, kuha na gyud kana na ang final na. Moingon ang kuha na manghigala nga kini nang doon na restitution. Doon na mahigala ipauli ang kwarta. Ipauli. So ikaw iuli nimo to kwarta sa gobyerno. Nya wa man makuan sa liquidation. Mo na say mga proseso. So akong example mga higala, kini si Sara Duterte napa manghigala sa stage sa notice of disallowance. Napay remedy, unsa may remedy? 180 days. Appeal pa hantod karon. So napa sa kuha. Dili pa sa matawag mga higala nga guilty si Sara kay napa mas kuha. Nato example ninyo aron daling masabtan. Ang Cebu City nang atong experience sa Cebu City sa 2013 pare-pareha sa atong experience sa 2025. Unsa may atong na sinati last year? Dali ito minumduman last year ha. Last year, duha ka kalamidad ang niigo. Number 1, mahigala ang linog. Grabing kalamity. Dako kay nga kalamidad. Linog sa bugo. Moto nakakuha nga nitas diwa HP ato day og 4.3 million sa ato mahigalang pagtabang. Ang ikaduha nga kini ni ang calamity ang Tino. So nakakuha tag 3.8 million nga atong ipanghatag sa publiko gikan sa hinabang. So duha ka dagkong calamities. Ni atong 2013 duha ka calamities pod. Kadumdum mo nga linog sa Bohol. Igo ang Cebu mo nang bangon sug Bohol. Sugbo o Bohol. Sus, abdan mahigalaw sa kabuan na igo man tag Yolanda. Ang Tacloban man na igo pero igo sa Cebu. So duha ka calamities ang niigo sa 2013. Nya ako mong pahinumduman nga unsa mahitabo ato. Ana mga higala ang City Hall. Cebu City Hall. Hinumdum mo? Ako mong pahinumduman ha. Ang Cebu City Hall pinagi ni Mayor Mike Rama. Ila mga higalang gigamit ang ilang ang kwarta sa gobyerno. Ingon sila nga assistance kini. Ilang deklarar nga mohatag sila og kana na ang kini ni ang calamity assistance ngadto sa mga empleyado na sa City Hall tag 20,000 pesos. Gitawag to mahigalag calamity aid. Kinumdo mo? Calamity aid mo to yun. Kita bitan na bagulbol ang mga tao. Hanga noon sama mo. 20,000 inyong gigamit na calamity aid. Kamukamo lang na City Hall. Kinumdo mo anak. Nga, unsa may nitabo na to? Sus. Kwarta sila. Pero ang konsiho doon na ibanday nga wa mo dawat. Murag, usad to mo dawat sa Margot. Nga, wala mo dawat. Ang uban, nidawat sila kay calamity aid man. Unsa may nitabo may galas commission audit. Hibaw mo kung sa'yo nitabo?
ang Commission on Audit ni issue og notice of disallowance. Straight to the point. Ni issue. So sa may sunod na itabo, ha? Aron niya mga klaro ito ba? Ito ikumpara sa napa nga stage sa notice of disallowance. Unsa may sunod na itabo? Humalamang sa pipila ka pahinumdum. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na atong point. balikan mahigala nga atong isgutanan. Mo kini nga kanang notice of disallowance. Dili na unang higayon oy ang City Hall mahigala kadawat og notice of disallowance panahon mahigalang Mayor Mike Rama. Nagbagulbol gani ang mga tao adto kamo-kamo lang na City Hall. Gihatagan og tag 20,000 pesos ang mga empleyado sa City Hall. Nganong gihatagan man ang ilang justification ni Mayor Mike Rama. Unya niyang Vice Mayor at the time si Vice Mayor Edgar Labilla kinumdum mo 2013. Unya ang ila manghigalang City Legal Official ato si Jeron Castillo. Good morning mga panyero. Ang ilang justification at the time mao nga ang mga empleyado sa City Hall na traumatized kuno gumikan sa Linog o gumikan sa Yolanda. Nung itong Linuga mahigala na tagak ang Bell Tower mga kaigalan Santo Niño, mamantong Linuga. So nang hatag sa tag 20,000 pesos karon inguman kuha day notice of disallowance. So unsa pasabot? Notice of disallowance sa kurakot si Mike Rama? Wala. Giapilar ni Mike Rama. I-explain ni Mike Rama nga kini tungod ni sa Yolanda, tungod ni sa Linog, na mga empleyado City Hall na apitahan man. Wa man sugot ang kuha day. Ingon ang kuha notice of disallowance unya niingon ang kuha nga iuli ang kwarta. So why corruption? Why corruption? Ba't ningon ang kuha notice of disallowance man? Ipauli ang kwarta, problema dako sa mga empleyado City Hall. Kaya mo lagi nag-ingon, kanagong kwarta 20,000, nahatag, mas may pagod itagwa pa mahatag yun. Kung sa nahatag na ni mo niya mong kuhaon, kinagasto naman, ha? Lisod mahinoon na ka na nagasto na bitaw niya imong ibalik. Guy, Ginoo ko saon na nagasto naman eh. Sa mana nga, ako mang pinamduman, doon na report gani na. So notice of disallowance to. Wala mang higalay, ingon nga kurakot, mahigala, wala ay. Nga naman, na may remedy ang kuha. Unsa may remedy sa kuha? O mahibawan gyud sa kuha nga dili gyud i-disallow gyud. Mubarog gyud ang kuha sa notice of disallowance ipauli ang kwarta. So sa may tabo, giingnan ang mga empleyado nga kato inyong 20,000 iuli. So wala mga higala dili kana conclusion pag yung notice of disallowance nga stage dili pa conclusion nga dunay ang kwarta na lustay. Wala pa. No? Mao kini nitabo kang Sara. Unsa may napa man sa notice of disallowance, napa man sa apilar. Si Mike Rama ni apil man sad. Nya kumasahon na ingawas man ni mahigala sa atong dili sa DYHP pero aron nga kini ni ang pagklaro lang di lang kita mo naka-report ani astang Sunstar, hasta ang The Freeman o ang Cebu Diliños yan ako pakita niyong item sa Cebu Diliños. Para makaingon mo ba nga di man na hinimo-himo ng attorney Rufil Banyok, ha? Naman Cebu Diliños Cebu City Hall employees worried over COA disallowance. Sa Binisaya pa ang mga Cebu City Hall kuno nga mga empleyado na balaka labot ining COA nga disallowance. Unsa may kabalakan dili sa mabalaka nga kurakot sila, mapreso sila dili. Ang ilang kabalakan kay pauli man ang kwarta. Unya nagasto naman. Kanina bang pagka-release may galas kwarta? Kung na ba to? Mga December na ba to na-release ang kwarta? Sus, nagasto na Pasko. Nga, kining Cebu din sa akong basahon ha, ingon matod pa din Cebu City Hall employees are worried over a notice of disallowance issued by the Commission on Audit on the 20,000 calamity aid given to them in December 2013. Matod pa may, unsaon man ako, dahil usa ka empleyado may galang ingon, unsaon man ako pagbayad o pabayaran gyud na namo, no? Said Jenny, who barely earns 20,000 as a casual employee. Casual naman siya day. Ha? Di ka sa kakuha ng 20,000 as casual employee niya karon ipauli man. Problema siya nako. Dahil pa ilaing empleyado na problema eh. Ato tiwasog basa ha. Dennis, another City Hall employee, pwede ni masumpayan ni Modong names? Napabay sumpayan eh? Pwede ba nasumpayan? Ikuhan ko no. Dennis, another City Hall employee, hopes the COA will allow a staggered repayment scheme
to be deducted on his salary aron mabinlan pasad ko og pangkonsumo sa akong pamilya. Matod ba niya? Si Dennis kuno lain pa nga empleyado sa City Hall nang hinaot nga ang kuwa musugot nga staggered sa to pa hinay-hinay ang pagbayad, no? Dunay hinay-hinay tagi-tagi nga scheme sa pagdidak sa ilang sweldo. Dili didak lang sweldo 20,000, wa nay das pamilya ididak lang. Motong nagsabot to sa sige bisag tag 1,000 na lang ang kada kuan. Saon lami magud kay pototong pagastos 20,000. So unsa may nagtabo? Sumpay ko no dong. Tabangi ko no lang dai kay masumpay dai. Nana sumpay? Sige, ato sumpayan mga higala, ha? Kini ni ang sige aton tiwason, no? O kini. So sunod kini state auditor o nya dayon nya. Arita sa concern kanadi to ang apilar. Ya, tata ang concern dong sa ubos. Sige, but pasabutan ni ano na notice of disallowance, dili kini pirmiro kang Sara Duterte. So dili pa na ingon nga kurakot, walay kurakot. Nga naman, napa man sa stage sa notice of disallowance, ang kuha na kumingon nga mo, firm ang kuha, mo pilar pa mo firm ang kuha, ipauli ang kwarta. So, ang punay pangutana, impeachable ba na nga offense dili? Agoy diha na naklaro na naturon nga ilaro gid ang gibutang-butangan si Sara. Straight to the point. Kay nga naman si Mike Rama, natanggal ba pagka mayor mga higala gumikan ani waoy? Nabay kaso si Mike Rama about ani? Inday Maris? Wala. Katong kaso ni Putissim nga tungod kay igsuon siyang asawa empleyado City Hall kadto. Pero kaning kaso wa nga naman notice of disallowance pa man. Muna akong ingon ba, dili lang ta mag-intellectual dishonest ani, ha? Taka man mga bright ba pero dili lang motug-an tinuod. Ang uban pod niya, wala po sa microphone nga ilang ikasulti. Ako naman ko microphone. Di akong gamito ni nga matinawan ang tanan sa kamatuoran, no? Mo na ang ubang masakitan da. Masakitan mo sa kong gisulti da. Naunsaon taman. Nanya ho sa concern. Tanawa dong names ang sunod nga ko anong ipasaka ko no gamay dong atong basahon ang concern. Tabangi ko no dai nara dai imong na kuan dia. Sige. Kay atong basahon. Arutas concern na dayon kay mao naman no. Sige atong basahon na hinay mahigala para makasabot ng mga tao nga kaning notice of disallowance dia nga gi-issue ni Sara. Ilang gipaokya bahlan na notice of disallowance kurakot na gyud. Dili pa na makomunik mo mo tayo pangutanan sis kanang EOM. Kung mag-issue mo EOM failure to liquidate na ba? Dili pa. Kung mag-issue og notice of suspension, failure to liquidate na ba? Di pa. Kung mag-issue og notice of disallowance, failure to liquidate na ba? Di pa. Ano, napa may mga remedies? Nigawas ba kung kulom nun sa pamantanan na Freeman and Maris? Akong gisuwat na. Nagsuwat po ko na. Pero kini, mas kumplito mo itong discussion sa radio kay mas dako mag-uras ta ni ma-speaker na itong mayo. Nakaroon, sige dong, isaka ko no, dong names. Harita sa concern. A meeting, masaka na mo dong names? Unsa man day na bisa screenshot lang tingali. I-screenshot lang be. Kay kanang wa man tong kumatiwas og screenshot, ha? Nya day pasa nga tong names. Kani. Concern. A meeting was supposed to be scheduled next Monday to discuss the COA order. But Cuevas, kini si Cuevas may gala mao kini ang city treasurer. Mato pa. But Cuevas said she had other prior commitments to attend to. The Cebu City government will appeal the notice of disallowance issued by the Commission on Audit on the 20,000 calamity assistance. So sabi na saya pa mo apilar pa des lagi nang sa iuli ang kwarta nga tag 20,000 ingon ang commission ang ingon ang Cebu City government mo apilar pa mi. Ha? Sa to padili ay ingon nga conclusion kurakot mo kurakot. Mo na ang sunod paragraph dong atong basahan ang sunod paragraph. Tanawa. Sige saka gamay kana. Sa mo na kini. Sige saka pa gamay. Kana karon mabasa na to. Kana mato pa ni. Quote, it can always be addressed especially that there's no corruption and it went to the individual employees. Cebu City Mayor Mike Rama said. Sabi ni saya pa sa kanunay matubag kinit labi na nga walay korupsyon. O gani napunta kini, naadto kini sa individual nga mga empleyado. Si Cebu City Mayor Mike Rama miingon. He said he instructed Cebu City Legal Officer Jeron Castillo
and Vice Mayor Edgardo Labilla to address this concern. Sabi ni Saya pa, miingon si Mike Rama nga iyan nag-insaksyonan ang City Legal Officer nga si Jeron Castillo o si Vice Mayor Edgar Labilla sa pag-address ining maong concern. Ato ipadayon pagbasa dong. Na. The mayor said the CUA should understand. Sa man masumpay pa ni? Sige. Kay mao naman. The mayor said the CUA should understand that the 7.2 magnitude earthquake and Super Typhoon Yolanda traumatized City Hall employees. Sa Bisaya pamahigala, ang mayor miingon nga ang CUA makasabot unta nga 7.2 magnitude nga linog o ang Super Typhoon Yolanda nakapatraumatized sa mga empleyado sa City Hall. Nya quote, ingon siya, "That's only a statement to return the money. We will fight it out. I will never allow the employees will get into something that they receive in good faith." Matod pang may krama. Sa tuba, kaning notice of disallowance nahitabo na kini, dili na kang sara lang. Nahitabo na kini dinhi sa Cebu City Hall. Dili ninyo makalimtan nga panahon sa linog sa 2013 o Yolanda mga higala, ang City Hall nang hatag og tag 20,000 pesos sa ilang kaugalingong mga empleyado. May gani nang komentaryo kan tato nga unsa ba mo? Inyo manggiuna ng inyong kaugalingon nina. Sumo na ni-issue ang CUA og notice of disallowance. Nya karon kanang notice of disallowance, mga terminologies mga ni CUA, wa mang pasabot nga kurakot na si Mike Rama. Do na pay time, nabay kaso si Rama sa ombudsman because ani? Wala. Ano man, napaman kay remedy sa CUA, di pa man na final. Umuingon na ganin notice of disallowance, dili na final nga findings. Kay ang sunod ana, kuhaon ng kwarta. Mo na ang mga empleyado, kuhaon ng tag 20,000. Problema ang dako sa mga empleyado. Yan, nagasto man ka mo may ko, ipabalik sa CUA. So, mo kini ang kang Sara Duterte nga, notice of disallowance, naapa sila sa period to appeal. Nga naman, 180 days man ang pag-appeal. Kunya hanto doon, naapa man na day. Sumunod yung pangutana ang taga-kuha, unsa naman yung station, dahil may mga remedy pa sila. Sa laktod nga pagka-istorya, diyan na to nasuta ron, kini de, no? Paukyab ra gini nga, sa kakasusara kini, notice of disallowance na, hala, Mirigres Piatos. So, gipaukyab to Mirigres Piatos, pagpangutana na dito sa witness, kana ding paggamit og alias, illegal din na, ang tubag dili. Silent ang joint circular memorandum sa CUA. Nga naman, confidential funds man. Mo nang selection, makarelate selection niya, for practical reason, of course, you will use aliases. Confidential funds man confidential activities man. So, ang gipalanog mahigala nga ayaw gyud gibulag yung mga Mirigres Piatos, pag himan-himan mahigala, di man, okay naman. Ang mugamit o mga aliases because confidential man nga mga kalihukan. Nya sunod, ang isyo, 11 days gigasto ang 125 million. Nya, ipangutana may galang attorney po kana di ang paggasto og 125 million sa kakwarter kana, kini ni ang illegal ba? Kay pwede man, by quarter man paggastos confidential funds. So, kung gastuhon mo within 90 days, pwede ba? Pwede na. Pwede ba gastuhon within 60 days? Pwede. Now, pwede ba po gastuhon within 11 days? Pwede. So, ang duha ka concern niya, gigasto 11 days. O ang Piatos, igo siya. Mga higala na tubag siya. Nga dili illegal ang paggamit sa ngan nga Piatos. Ikaduha, ang paggasto within 11 days mahimo ra. Kanay gani mahigalang impeachment ron. Unsa man ang impeachment? Ika-15th day naman taron. Unya, kato pag 11th day, imagine na kung tang 25,000, kasama nag-ingon nga 25,000 a day ang gasto sa Senate. Si Lacson o si Wayne Gatchalian. 25 million ang adlaw. So kung 25 million ang adlaw, in 11 days, nakagastos lang 275 million. Tara, is multiply ra. 11 days times 25 million a day. 275 million. Dako pas kang Sara. Karon kay 15 day, ika-15th day naman to. So, pila man 25 million times 15, pila? 375 million. Agoro.
nga panaway may galangan ni gasto within 11 days gigasto ang 125 million. Ya karon. Ang kanang 11 days ninyong hearing pila may nagasto. Pila na may nagasto? Ha? Nya karon ibalik na to ha, napatay mga punto nga atong isgutan pero mo akong gingon og kadto mga masakitan sa kong komentaryo da. Aw, i-unfollow na lang ko ninyo. Kay musulti naman ko sa kamatuoran. Nga ka naman kong stage naman gunay step by step ang kuha. AOM, sunod notice of suspension, sunod notice of disallowance, wala pa. Kay ang akong example niya na ang Cebu City Hall na isyuhan og notice of disallowance. Nabay makapriso bago na dili. Ipabalik lang ang kwarta. Mao kana nga kadtong mga empleyado problema sa hala ipabalik mang kwarta. Nagasto na ba pagkuan ra ba na nutsibuy na ra ba? So ang uban og masakitan sa akong istorya nga nisulti ko sa kamatuoran. Awda, mingon lang ko i-unfollow na lang ko ninyo. Ang akong Facebook page i-unfollow na lang og ingon man ang akong YouTube channel ayaw na lang mo og kinini ang kuan. Subscribe. Kay sakit man ang akong komentaryo, no? Basta akong padayon na kong sultis kamaturan. Ikatong ganahan og kamaturan da, padayon lang po mo subscribe. Dili man gud pamilyar ang mga tao ining kuwa gud may notice of disallowance sa mana la. Kurakot di ay. Dili pa. Wala pa'y konklusyon. Ha? Katong notice of disallowance sa Cebu City Hall na priso ba si Mike? Na kasuhan ba wagi kaso si Mike Rama tungod adto? Wala. Nakasuhan si Mike Rama nepotism. Ang igsuon siyang asawa nga empleyado sa City Hall. Ingon Mike Rama, daan naman ang empleyado sa City Hall niya. Kinini ang naminyo siya sa iyang asawa ron. Muna naparinti na, di mo naparinti sa una na. Naparinti ba affinity aligri bitaw nagkasuhasan. Pero akong gi-explicar kining notice of disallowance dili ni bag-o nato. Ha? Ang mga taga-Sugbo na minaw nako karon ang uban mahigalan dili mo gusto nasakitan mo ayaw gyud i-share kining akong komentaryo. Namingos na nga mas nindot sa atong Phil kay makasabot mi. Nya og makasabot niya masakitan na po ang uban ayaw. Nakatong uban po niya ganahan po mo share da. Naala po ninyo inyong share, ha? Ako lang maliko na katong masakitan sa itong komentaryo nga mosulti ko sa kamatuoran ngay nani din na i-unfollow na lang akong Facebook page o ayaw mo subscribe sa YouTube nako. Ya, katong gusto sa kamatuoran da. Subscribe mo. Standby may galato sa ipadangat ng atong RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.